Pistak flap. So karon mga unta. So mga unta guys. Hello. Sakit. So mga unta na ako pari kain rice ug pochero. Iluto ko yan. So let's try. Amen. Let's eat. So karon magkinamugta ko. Daghang dahon, daghang dahon. Patis. Isaw-saw sa patis. Bukan naman nila. Yung ang nagkaon. Ang jacket ko wet now. Ini akong pagkaluto ng pan guys, okay daw. Sakto ba ni? Pero pabukalan lang ako. Panimpla. Mana pa na? Basta puchiro. Kadako. Okay, oyog guys na. Kanilangit. Try. Karang nagpatis. Tamik. Sabaw. Ni anong color guys kaya akong gipati sa gamay. Lami.
Pasensya din sa laptop guys na ako gi kuan monitor mo lang akong di kuan. Video. Karon guys sa Germany ko nun sa Berlin. Ang tugnaw. Pero yung mag-uwang. Atay ko ano rin. Orange juice. Bago pa niya akong puga guys. So, if you like this video guys, please like and subscribe to my YouTube channel. Thank you guys and God bless. Bye bye.